natong buhaton is bind the strong man. So sao na kapag gapos ang espiritu, pinakauna kapuso nato ang strong man. Kung na strong spirit ang naadi sa ato ang life, pero mas strong si Lord. Amen ba? So ibahin na nato, kapuso na nato. Walay nagapos nga nagpabiling ka gihapon pagbuhat mo. Walay dili nimo pwede gapuson nimo kanang espiritu nimo sa pagka tapulan, pero magtinapol gihapon ka. Mo kanang mga bisyo diha sa imong kinabuhi, kundi na nimo magapos, kundi na nimo desisyonan nga undan makuani, di na nimo mabiyaan. That's why kinahanglan nimo gapuson nga na sa imong kinabuhi. Okay? Mao ganin nang uban, pag dili ka kabalo mo gapos, ikaw ang gapuson sa yawa. Andiron kaniya, daugon kaniya, patuhon kaniya sa mga butang nga matong ingon na ganiya tama pero mali di ay. Di ba? Isa sa mga mindset nato gihuna-una kaniya to kanang ang pagkapobre, mao gid na makasulod sa langit. Mo isa gid na sa mga pinaka kanang gi-inject sa yawa nga sa atong mga kinabuhi ba pabiling ka sa pagkapobre. Sige, maluluyon lang. Diba? Ginisulod sa simbahan, murag mag-abot ng imong talinaw imong kabaga, diba? Itungod imong kituhan na maugin na ang holy. Pero sa dinalun sa ibay na siya. Mapabilin lang ka diya sa pagkapobre kay mao nang makaluwas nimo. Pero bakat diya ito siya. So gusto sa Ginoo nga panatuon kaniya. Amin ba? Nagpakamatay nga ni siya, nagpakapobre siya para panatuon ka niya ikaw nagpabilin sa imong pagkapobre. Pag sure. Oo? So, mao nang giingon nato nga, kinahanglan nato i-bind. Unsa atong mga espiritu nga nagdawdaw na sa imong mga kinabuhi.